Usa ka balay ang nahugno tungod sa kakusog sa pagbundak sa uwan kagabi sa Upper Siwak, Lusimba, Pardo, ninidakbayan sa Sugbo. Apan Committee on Infrastructure sa Konseho sa Dakbayan mitataw nga walay pagdahili sa yuta ngan hitabo. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Kini ang nahugnong Pinoy-anan sa pamilyang Abarques sa Upper Siwak, Lusimba, Barangay Pardo. Matod sa tagiya nga si Dennis, pasado alas 6 gabi, nibigay ang ilang Pinoy-anan human na agian sa bulog sa tubig nga dinala sa kusog nga uwan. Anaan na himutang ang balay sa Bakilid ginapit. May nalang kay nakabantay ang nagpuyo o nakahimo pa sila sa paggawas sa ilang panimain dihang inanay nga nahugno kini. Ng mga punuan sa kanang kuan sa ugat sa kaning sana kining saging mo ari sa dagan mo konti mo kali katumba tungod sa humok ng kuan ba. Gisusi si Chairman sa Committee on Infra o Flood Control ang dapit. Sa iyang assessment, gipasabot ni Kusyan Jerry Guardo nga way na hitabong landslide kundili ang kagabog sa haligi nini ang nakaingon sa pagkahugno sa balay. This is not related to landslide ang kaning kuan. The damage to property is a result of the old structure. Unya, obviously, I checked the surrounding. Ang iyang foundations made of wood lang, gipanganay na. Samtang nagtinabangay ang mga higala sa pamilyang Abarques sa pagtukod og payag nga ilang kapuy-an, mohatag usab ang Cebu City LGU ug ayuda sa apektadong pamilya. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.